El mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura. Today is August. Masaron tayo 3? August 2. August 2, 2020. It's Sunday and we're going to a friend's place. Nagyaw na mo si Daddy Kurt. Say hi, Kuya. Hi. Oh, that's the record. Hi. Hi guys. Hi, watch your I'm the eyes. driver. Si tatay ko na ang driver. Tatay, watch your eyes. Are you excited? Yes. Do you think Hans is there? Yes. Kaunay, sa Bayawan. Sunday. Init ka lang. Magunsa man ka dito. Kamay lang. Mag Tay, there's a down lang. Watch your eyes. Pag kuan lagi diya When tay. it pipis. Sumpay sa Pepe. Yeah. Of that plastic balloon. Plastic balloon. Okay. Kasi kadum-dum pa ani nga plastic balloon. 40 pesos. Amo sulayan ang mga bata unya. Pag malingaw pa sila. Palit mo? Oo, nagpalit si Daddy Kurt. Sabi mo yung mga mata ng drink kita. And Sayonara. konnichiwa, oh. Dara ang farm owner. Masaya mong baligya ng abi na mo din kay ganihara mo dito. After lunch, good mo, 12:30. Dugay na kayo, ha? Igo ra. Igo, alas 12 man mo, ulit na lang tao eh. Ganyan na. Anong gusto? Dali. Asa naman to si Kuan? Mga pamor. Mao palang ganito. Lakaw. Hangap na. Wala naman sa ating tanim eh. Ha? Ipaway ka din. Pwede? Nature lover man na si Kuya. Nature lover, good na. Oh. Kung comment ninyo sa bagong hagdanan, ako'y gagamaan na. Basi lang. Kasi taro nga. Kung kalon. Kaysa parehas ng ato nga mas like good sa kulti. Unsa ni ding? Mga tanom ding. Sunflower. Sunflower. Ma'am Joy, ana. Wow. Lamig gid diri ding. Imong kuan. Very nice ding. Wow. Imong tin. Diyan man di ang linya. Naman lagi si set diri day. Asa? It's okay. Si set ya. It's okay. Ha? Nice. Nice kaysa. Worth the climb. The climb is real. Wala ko oy lami oh. Oh, careful lang. Matuwang na dito. Iban, Itan. Dili ra dapit ban. Mahulog ging. Matuwang Wow. diri o na. Oh, pwede. Barter. Uy, mahulog ka diha.
Wow! I'm not like that! Eh, look at Sina, ay hands. Oh, kadakuha sa salamin, oy. Pwede naman rekta diri matulog ding. Murag nasa beach no, pero kaya ang bato ba murag sa dagat. Murag sa lintog ang bato. Abot na gawin is tubig dahil. Say hi then. Luya kay init. Ay, daghan mo day kahoy dito. Ngita mi diri. Uy, nagpagkama naman dito sa CR. Sosyal ako dani kay hadid tubig siya sa kuan. La pagpasing. Gani ding. Ay, naku Lord. Oops, sadya gyud tani. Hoy, sadya gyud kaani. Sadya gyud maligid. Magtinil na lang dagway ta kay daw walay ikoy akong sinilas. German Pacific lang. Ang German sa certificate. Para ready. Uy, ginampo gid record, ganabi mahulog. Para sa views, para sa views. Asa may mangga? Dahil ni mapuno, pila ka tuig pa. Garing dong. Siyempre kang garing dong. Diri sa una sa panahon sa puno. Hindi ini atong trabaho. Passing, ngawat umangga. Pag sure day. Pag sure, sige na. Hello?
Dali, kaya na di mo. Kaya mo yan. Sige na. Magisi, mampuni natin yan. Ako nga gani, pag-anak na ko unang. Libo lagi. Oh, ging. Kaya. Kaya mukat. Picture ng pagkamang. Laruha dia dong. Kamang. Uy. Kari. Ang daw niya. Say, pangaulahi. Aw! Sayong ratani kay putod rako. Manghawid po. Okay. Alkansi gug murag ako rin may wala ka pants ba? Uy, makahal makuha ng taanig. Hindi pa daw ito makita. Apply. Hi. Sabi ko na ako siya papa. Wala matay dulugon. Bis masaka na mo ba no ah. Katuto no atong panaog. Nabali man sa iyang giampo. Iuban tani ato si Densyo. Lehangin mo panahon na. Wapo kayo sa kanding. Walay halas din. Aray wala ka pa sa si Densyo eh. Gapang kayo sa inyo. Ano? Dali na. Samot ko ding ligsan eh. Wala na ni madimao, samot ko ding dili madimao. Inom Joy. Ha? Ang erase. Ang erase. Oo. Acceptance na lang gud niya. Acceptance na lang niya tuwa din kay gulang naman, di ka madalag erase. For sale, oh. For trade. Mura siyang makahiya, pero dili man siya okay, di man siya muslip. Huy. Dalami kay si buding mo ingon nga mga tagmangga dito oh nya. Layo din nga dito. Unang dito gyud kay mo yung diha. Oh, layo na mi oh. Tuwa na dito yung mansion. Tumuban sila ni Jurang. Ay, ganahan ko to, siguro pa imo. Oh, diara mo. Just wait. Stay there. Hindi ba sig mo unsa to? Just stay. Stay there. Wala ba tayo nabiling sa mga bata? Inasabi? Nga. Na stay inside. Kasi maligid ba, wala makakita. Wala ginabiling sa duwa. Ato asaging. Dili di ito si. Sila nang habe. Lupigan ng inahan. Nauna ang anak kaabot diri. Mag-look forward na ba na sila manikan ng buhay. Kasandot ko na kay. Kasi natid sa buhay. Unsa ni nga mga dadi?
mabuhay na din. Balikan ko na yung mga bata. Dira, dira. Ano na ikaw? Ano rin dili na nato? Anang... Ay! Katol. Mahulog. Ulog ka dira. Ding, usa na ding, galagiti na ding. Galagiti. Katol di gid ay no. Na, katulog na. Butoy-butoy. Nagising. Nagising na. Gising ng sakang. Ako tayo di kanis o. Kung kay gang. Dahil may upunit di ka. Nana si Buding og ako na to. Kalma lang. Isa adyo wala ni padayon. Wala, gibalikan ang duha kay basi kuno magpasagad upuan ba mga ligid. Humuhugot pa. May naabot na rin na sa Christmas. Babaw birthday. Gulang na nasa babaw. Bili sa giya. Hoy, linghod pa man na. Pwede na na. Sino di ay ning mangga. Ulo ka sa kaya. Kabuk dai. Enough is enough. Ego mahinog. Ay, isa raman lagi. Lagi zoom pag-ayo, bay. Ipakita, bay. Bebe, binabay ma-zoom. Bebe, naabay ma-zoom. Ay, klaro. Wala ni mo dalay mo sweetheart dance. Di ba taga-ubos raman to? Oo, kami din. Okay. Wala tayo asin. Ay sa ilok ha. Ipaningot na ba ako? Murag lami na. Ina, ako pa nanughet, ako pa mo bit-bit. Ina din siya. Siya paguday. Kaya ako unta ni kuhaon o para itanom. Kuha din. Sige din. Siya mahal. Kaya mas itanom mo ako. Mga puno, lami kayo dito mananong. Sa ayo ganyan. Mananong taog sutil dito og kakao. Kanang ano sa ayo ganyan mga Ay, ikaw sa silong. Kay dako man siya. Aba, dako man siya kagamay. Dako man mga German. May kinapahimo na gagag depository ba? Isa. All playing phones. Dili mo mga tulangga. I don't want it. Asa inyong gi-play? Minecraft. Minecraft. Look at this. Ina. Sa butas tayo ni. Kaya inyo nagpa... Pare. Mao ni siya ang Lloyd Cadena nga hagdanan, Toblerone. Toblerone stairs. Dili ba di may mao na manggod para ra mangguni sa akong tiil na o. Ana. Asa man ta magdaog? Ay, mao day ding kay lapad kay siya tiil ding para ra guni sa kuha. Dili na sila kuan. Makahaya yun na. Dili man ta. Igo ra gyud siya sa akong tiil. Manarang makahiya ko. Dili gyapon. Hindi siya sa.
Mm-mm. Mm. Point. Pinpoint ko dahil. Marag ikaw dagoy court kay taas-taas ka. Pangkat ang good. Linger. Ala, na inalibang. Kaumba ka? Ganit, tagay sa humba. Sa panghumba ni Lila. Pamahaw. Sa pagkuan. Sige, sige. Careful. Kaso mo, kuya. Get kami ng ako. Sada ka diri ang balik. Ariel, slowly, ha? You wanna try? Slowly. Sus ka kuyaw. Paris. Slowly. Magita si Arjo dito ba? Oh no. Ethan. Oh no. What are you doing with the children, Joy? Nibalik biya to. Slowly, Ariel. Nibalik ba siya? Dai, i-reserve mong force niya pagpanaog. Oy, kuya, basig matamakan nimo ng mga tanom. Oy, nanay, mga tanom dira. Hala, hala. Nawa na ang dalan ni Budin. Psst, kuya, ayaw na diha, be, balik na diri. Kabadi ko mas doon na dito. Patuyo ko na po. Manog ang pabo. Sara may natubag. May kay dili magaway aw gilahi day ang manok. Lahi ang manok. Ano yung may kusog ni tumako? Right, very good. Very good. May pakapin pag lanusik pa yan ha. Manusi ko mga labok. Pabo! Ah! Isamok-samok ragad ang inyong pag-imunong. Nade siya mga manok dito oh. Mga hen. Kanang ka musulod, Ma'am Joy? Ay, di ko. Pabo sa imo. Ding, dili na ni pabalikon si court. Nadili na gid ko no. Niagri. Niagre gid siya. Niagri ang pabo. Oh, napay masanita si Ate Hans. Ala, dako man anak Densyo. Thank you. Oh, dako kayo oh, saka Hansong. Mura og world. Murag di naman makita. Napa kayo mga batang ga plastic balon ron, murag sila. Ka-rainbow naman na, mubuto na ganaron. Oh. Di ba sa una magtakla ka diri, takla. Pilaway gagan. Ay dapat laway ah. Dagat dagat ginawa. Ano na siya? Earth, then Mars. Ah, muna ano future world. Ihaplak sa naong. The alignment of Earth and Moon. Wow. Nagbuslot. Nabuslot na. Ay,
sa naong. Bye. Eugene. Farm pero mau Sinama ko na ang kuan. kawawa ka. Pilit na. May coverage pa ang pagsugba. Another vlog tapos na. Magkuan tayong alaga. Bahay, ano yun? Templado na. Gikan pa na dito sa lungsod. Timpla, timpla na eh. Pwede dire okay na chairs. Dire ta mga unding kay na chair. Ako'y lamisan. Nay lamisita oh, dire me. Gikan pa ni siya sa Vietnam na table. Tagtaran. Ang chairs na mo gikan pa ni siya sa Italy. Amo ni pa-customize. Nimo ni siya ni Cobon Kwe. Gawon sa sikuan, dance gaw customer. Hmm? Ang ipangita, dili pa na yun. Asa pa rin? May koto pa dito. Siya, kunya, alas 12 na pag mumuli. Alas 8. Siya ka na naman yung alas 8, alas 12. Gareklamo taon Sa birthday ni kuan. Gahulat na goy taon to siya. Wala magutulog nung gud siya pag kuan. Ginabrihan naman to sa loyo. Katong last time katong naata sa ano ba? So dito sa lalamian mo ay makita na Ma'am Joy. Dili ang kamera oh. Asa good uy wala na. Diha gyud, paduol gyud isugban na lang nato ni Ron. Dili makita mo dira ang Ready na ang rice. Ay. Why not use Google Find? Sina, that's it. Sige na. That's it. Come on. Children, that's it. Ano na? Come Joy. Kaon. Asa si Dennis? Dance. Alina. Nga, hindi na. Oh, that's fine. Yeah, good. Dali, be. Spicy ang sauce. Kaon? Di manggod. Ito. Magbang. Kuhiting. Yung mga budol Budol fighters. fighters oh. Fighter.